Alam mo dyan yan po guys nga maukis doktora. Ugma. Karon, aglinan sila nga kuan, magawas ko. Pag relax naman diyan mag Hi guys. Hi guys, madyong gabi nagkaludyan ako kay arang lugad sa ko naka gawas dito, alas 7:30 na. Diya. Gigutom ko. Diya gani hali, nagdungag na kong saging. Sawa pa ko, nasalat kong dungag saging. Nagduladaman ako istorya sa pagutom. Sawa pa di ko musod sa diyang kwarto ganina. Before sa mga nagdungag kong saging. Mga ni. Diya. Nag-noodles na lamang ko, ang gipatang ag-egg kay grabe na dyan gutuma, dyan ang ginamos. Nagsabuhin ko. Pobre-ray makarelate dani. Hindi guys, kasag din ako yung mag-istorya ko kay giningawan ko. O sila sa lamang ko ito ba sa kamera kay kanilaging watay kay istorya. Masa naman yung pagkaan doon guys, saging. Sa buhol gani. Ang tato lang ipangkaon dito. Atogon ako guys. Hindi. Nasabot namin doktora daan nga kuan. Matug sa ako, hindi. Mag-intercom laman siya mga dun sa pagkaon. Kay late na ng mga dun pagkaon. Siguro mga dun na mga alauna naman ang matug sa ako. Naghumanan eh. Ay mo sila nga hindi pa siya mga dun pagkaon. Matug sa ako kay kapo yung lawas. Hindi ako umara ba? Mag-request na ba akong supply? Saging hilaw, itisli sa kuan. Ginamos. Manigang pinjag hapon na, inatag sa amiga. Pero nakanangan ako, hindi ko mukhaanda na. Kaya, gabi eh. Kasi masakit ang tiyan. Guys, so adyo ko ilamig mga video guys. Magluto nita ako, kahit gulay, hapon ko nakaluto. Hindi. Bisa na ako'y pamatigon nga na action ko, na-nervous ko, kaya tamat lang duha. Maningkamot naman ko guys sa lamang labanan ng gahang nervous kay di mo ko pwede gumayon kong doktora, ginervous ko. Doktora man na ka na ang gibati, di ko pwede niya mo istorya nga na kay labaw po siya. Ang guys, agang sumbungan dare, gahang kuwan, gahang amiga na resilingan. Nama ko'y amiga na resilingan po nga. Taga Mindanao, katubang nagkuhag regalo gahapon nga gitaga ang doktoran pamasko. Hatong amiga na dari silingan. Mara niyang sumbunganan.
Si Jaw, insayin na ko gibati na. Karong, ang isa pa dyan response, wala po kong mahawhawan. Wala po kong mahupay nga na ako'y kay istorya daris. Bisag tsatra, na daris among silingan. Hindi lagi ko pwede yung doktora nga na ako'y gipamati. Hindi para sa unas des at tidig na nga. Okay ra, kung ako'y gipamati, kay naman ko'y karelibo. Hindi. Na dito yung comments ba nga hayahay ko no, ang trabaho dari. Na, ang sarili na kayahay. Ya. Hayahay ko no kay Guido Volpe. Na, kaya ba dyan kaya ba dyan kaya ba dyan Guido Volpe. Maral kong hubog mga nuriya. Nga. Imbis matugog sa Diyo, di mo ko patug kay mo, duty mo kong doktora. Di man hinoon mo duty nga kanang whole night din mabantay di. Kanang sila ug mo hupa nagdang gibati, halimbawa kanang mo singanda na Bisaya. Kanang maulian na si Jabat ng nervyos, pwede na ko mong gawas. Samtang ginervyos si Jan, nasa Diyas kahadlok, di ko pwede mo gawas. Manay sahay. Adto na ko dito mahigda-higda silang sa anas ng sahog. Adto ko na pagdaan sa jambi, na skill tapad mi, di man ko, kay luhagan ko. Magbanig ko anak ko sahog mahigda. No na nga, di lalim dari. Mapunay gibati nga tidig na katong bakasyon ko. Si Jarapod. Kay dari guys, tulo majud mi kabuok na ninta. Hindi kay natlan mga nag-pandemic, wala naman nakakuha og visa. Wala ko'y time lagi, bis magluto kong isda, baron o magadobo ba ko karning baboy, wala ko kalutog nga na. Nagwanta sa lamang kong ngani, noodles. Sa buntag, bis magluto kong gahang sadan para nahon, di ako makaluto. Kay karon si Jagandaran na kay bawa si kabarang duha ang nahon na susunan Diyos ko, doktora. Ay bawa pala man dyan kasang gibati na nasay mahadlik ko. Labi na katong disnaging gabi nga. Ag-iro dari si giguwang. Na, ara dyan hadlo ka na dito eh. Kay talawan ko. Diyan, mahadlik na gali ko mo ihi sa CR. Nagdaan ako ihianan sa kwarto. Kaya di ko magawas kay na diba dyan lalim dari. Kamerang duhan dito sa isang kwarto. Ako na dress ang kwarto. Mga lagi na guys na namiyahok lang ang naon. Naniwang ko kay gamay kasikas na nagagabi makamatamang ko labi nagmuwang ang iro. Mahadlok ko. Bawa guys, di siya makarelate din lang na talawan nung ko. Diyan lahi dari kay ang silingan, di mo sila kaila. Taas ang pader dari, mo patugtugan ang kasuga, pero di sila namang makitaan. Kay taas ang pader. Diyan, katulad ng amiga. Ladyo-ladyo ko ito sa lakunan ng papod. Diyan, kung manervis ko, mato yung satan.
Kamandani guys, mga higda na ko. Kay labong inja pas doktora mag-intercom raman na si Dani. Na naman ko daan nito nga. Intercom lamang ko. Yung mo kong kinanglanan. Kay matug sa ko. Aralin nila adya ganina. Dito ka sa kwarto huwat ko niya naligo. Grabe yung lugar na maligo. Ngayon si Jan hamon sa dugay siya. Kaya dyan isa ka legs. Isa ka dani ba? Isa ka tiil. Isa ka tiil lang sugod sa pangari sa bus. Kaupat ko niya sa bunon. Hindi sa pikas po. Kaupat ko din dyan sa bunon. Hindi sa braso pa. Sige pa rin siyang kuskus. Hindi laging giingnan nga. Ato pagpalabi si kuskus doktora kay di bitaw kahugaw. Akan gawa sa mga kwarto. Nara ka din sa mga kwarto. Kasi palabi po kag kuskus. Hiniram po si Diya nga, nakatawa. Kuhaan ko nung alikabok ko no. Saka pinakalikabok ni Diya namin sa kwarto. Malagi na guys. Agwanta. O pasensya. Kuhaan ko gapon. Hindi ko mo kaupin niya rin guys, kay kuan. Gabi Grabe ka dyan guys. Lalo galing kayo na usuning mag-vlog-vlog. Napa ko ka istorya gahang kamera. Alam mo dyan yan po guys nga maukis doktora. Ugma. Karon, aginan siya nga kuan, magawas ko. Pag relax naman diyan makadlo kay watay mahimo daning doktora ug sige kog banuban nimo. Panlimbasod dia kay ako bitaw po nahadlok ko ang kuskusina. Nerbiso na po ko pero amang gilabanan. Si Zed din si Zed di ko ni dyan malabanan dyan dagjang nervous. Mga luwi po. Enggak. Paggawas na ha. Ngayon siya nga. Mas lamig din pa may ng litlit. Nara ka dari. Magsulasturya ta. Hindi di ba pwede. Ngatro ko na dyan permi kaya nga di ko makaon. Matug ko guys ang naman dani kay labong kapan nang inahanglas doktora.